Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Busa ang magsuon nga si Maria ug si Marta nagpadalag balita kang Hesus nga nasakit si Lazaro, ang suod niyang higala. Sa pagkabalita ni Hesus niini, miingon siya, "Dili siya mamatay niining sakita. Nahitabo kini aron kapasidunggan ang Dios ug pinaagi niini kapasidunggan usab ang Anak sa Dios." Suod si Jesus ni Marta, ni Maria ug ni Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin siya 2 pa kaadlaw niadtong dapita. Unya miingon siya sa mga tinun-an, "Mamalik kita sa Judea." Sa pag-abot ni Jesus, nasayran niya nga si Lazaro 4 na kaadlaw didto sa lubnganan. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot si Jesus, migula siya aron pagsugat kaniya, apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Marta miingon kang Jesus, "Kon dinhi ka pa lamang, Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon nasayod ako nga bisan karon muhatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon." Si Jesus miingon kaniya, "Mabanhaw ang imong igsuon." Siya mitubag, "Nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw." Ug si Jesus miingon kaniya, "Ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako, bisan tuod mamatay, mabuhi, ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini?" Ug siya mitubag, "Oo, Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang Anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan." Nakita ni Jesus nga naghilak siya. Ingon man ang mga Hudiyo nga mikuyog kaniya, ug natandog pag-ayo ang iyang kasing-kasing ug nanghupaw siya. "Hain man ninyo siya ilubong?" nangutana siya kanila. "Dali ngari og tan-awa, Ginoo," mitubag sila. Ug mihilak si Jesus. Tungod niini ang mga Hudiyo miingon, "Tan-awa pagkadako gayud sa iyang paghigugma kang Lazaro." Apan ang uban miingon usab, "Dili ba gipabuka man niya ang mga mata sa buta? Nganong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro?" Natandog na usab ang kasing-kasing ni Jesus ug miadto siya sa lubong. Usa kini kalangob ug ang pultahan niini gialihag bato. "Kuhaan ninyo ang bato," misugo si Jesus. Si Marta, ang igsuon sa namatay, miingon, "Ginoo, baho na siya karon kay 4 naman kaadlaw nga gilubong siya." Si Jesus miingon kaniya, "Wala ko ba ikaw sultihi nga makita mo ang himaya sa Dios kung motuo ka?" Ug ilang gikuha ang bato. Unya mihangad si Jesus ug miingon, "Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako. Apan nagsulti ako niini tungod niining mga tao nga ania dinhi, aron sila motuo nga ikaw maoy nagpadala kanako." Ug human niya isulti kini, misinggit siya kusog, "Lazaro, gula ngari." Ug migula ang namatay nga binugkusan og mga bindahi ang iyang mga kamot ug tiil, ug ang iyang naong pinutos sa panapton. "Badbari ninyo siya og palakta," Giingnan sila ni Jesus. Daghan sa mga Hudiyo nga miduaw kang Maria nakakita sa gibuhat ni Jesus ug mituo sila kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Bisan suod kaayo ni Jesus si Lazaro, pero matod pas mga tao diri, nganong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro? Kay bawo mo nganong wa siya mupugong sa kamatayon ni Lazaro? Ibaw mo wa? Parihata. Wa sa ko kay bawo. Pero pwede natong bana-banaon. Unsa may hinungdan? Tungod kay gustong ipakita ni Hesus nga kining kamatayon dinhis kalibutan, kanabang unang kamatayon, inig human natog katawo, ang musunod ana kamatayon man, dili mupugong ang Ginoo ni ana. Muna ayaw gyud pagsigig question sa Ginoo nganong namatay imong bana, namatay imong uyab, namatay imong anak, namatay imong ginikanan, namatay ang imong estudyante, namatay ang imong pag-umangkon nga buutan, o kaha namatay ang pari. Ayaw na pag-question. Ayaw na pag-ingon, "Ginoo, nganong wa man nimo pugni ang linog didto sa Turkey? Nganong wa man kakapugong sa storm surge sa Tacloban? Wa man kakapugong sa tsunami didto sa Japan? Wa man kakapugong sa linog nga milusno didto sa Bohol, daghan kay simbahan?" Ayaw na. Kay ang Ginoo dili mopugong anang unang kamatayon. Sige, lingian na imong tupad. Ing na mamatay ra gyud ka. Di na pugnan sa Ginoo, mamatay ra ka. Pero ang Ginoo mihilak pagkakita niya nga ang mga tao naghilak sa kaguol, apil na si Marta, mihilak siya. Og importante kay ning paghilak sa Ginoo. Dili kabubuton sa Ginoo nga mamatay ta. Wa sa gid siya plano ana. Kang kinsa man ang kabubuton nga mamatay gitang tanan? Hibaw mo kinsa nang kabubuton? Wa? Usahay ra ba pasangin lang natong Ginoo. Kabubuton na sa sala. Ang sala mo'y nagdaan ang unang kamatayon. Nya kay ang sala niya mas kalibutan, patay gitang tanan. Kinsa ninyo dinhi ang way sala? Taas ang kamot. Pulos mo patyonon. Apil na ning ni isas kamot. Kay sadaan sad ni. Pero kay nihilak man si Jesus, nagpasabot mibati siya nga kitang tanan na biktima sa sala. Muna sa unang pagbasa, ingon siya, "Akong ablihan ang inyong mga lubong. Inig-abli nako sa inyong mga lubong, akong isulod kaninyo ang akong espiritu nga buhi hangtod sa kahangturan." Nga diri sa atong ikaduhang pagbasa, miingon si San Pablo, ang espiritu nga nagpabuhi ni Kristo mao ra sang espirituha ang nia kanato ug mao sad nay mohatag og kinabuhing way katapusan. Nya sa ebanghelyo niingon si Jesus, "Ako mao ang pagkabanhaw, ang motuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi." Agi, kaduhang lingi sa imong tupad, ing na naluoy si Kristo nimo. Ing na. Ing na ba? Ing na naluoy si Kristo nimo kay mura naman na siyag na discourage, ay mamatay gid eta. Naluoy si Kristo kanato. Mao na gaandam na pud siya og pagkabanhaw. Resurrection. Gaandam siya ikaduhang kinabuhi. Kaya ang una natong kinabuhi kana mang pagkatao nato, kanang sigihan natong celebrate birthday, birthday nya, mahadlok ra ba mong musulti sa pizza. And birthday na ko ugma, pila na edad? Eh? Secret. Secret, secret pa kada. Isulti na nga ang birthday ni Father Siano, November 24, 1963. Ana, aron kay bawo mo pilay akong edad. Aron mahibaw mo nga hapit na moabot na ako ang first death. Labaw pa mo diha nga mga tiwasuno na kaignaw. Pero kay gikaluy-an man tas Ginoo, gihatag niya ang Espiritu Santo. Pero ang kondisyon, kinahanglan mo tuo ta niya. Kinsa ninyo dinhi ang mituo sa Ginoo? Taas ang kamot. So kanang wa mo isa mga impernohono na natanan. Sawan, tagaan ta mo og second chance. Ah, sige, tagaan second chance. Basin pagbabago, kinsa dinhi ang motuo ni Kristo? Ah, gamay na lang ang wa mo isa. Ang natug, wa mo isa. Sige. Kinsa maning motuo ni Kristo? Una, kinahanglan dili na ni siya mahigugma sa mga butang nga nias kalibutan. Matod pa ni Kristo, biyai ang tanan tungod kanako. Ah, kinsa ninyo dinhi ang nahigugma ni Kristo labaw sa inyong kwarta? Taas ang kamot. Wa. Unsa man din eh. Na, anay nang isa, ana ra kutob. Pasabot ana, kay wa naman mo ana, pasabot ana, depende. Depende og bati atras, og nindot ritso. Oy, mga buangon kay tas tanan. Kinsa ninyo dinhi ang nahigugma ni Kristo labaw sa inyong mga anak? Taas ang kamot. So, pwede ra gyud mamatay ng inyong mga anak, no? Total na amas Kristo. Kinsa dinhing mga bana nga nahigugma ni Kristo labaw sa ilang asawa? Taas ang kamot. Oh, pasabot at ngano mahasta ang babae ni isa man na sa daybana. Babae kamo mga buangon mo. Bana akong gipaisas kamot. So naay tulo ka buok ni isa. Pasabot ana, pwede ra gyud mamatay ng inyong asawa. Total na amas Kristo. Kinsa dinhi ang mga asawa nga nahigugma ni Kristo labaw sa ilang bana? Taas sa kamot. Ah, wa kay klaro pero do ba yung may sa niya ana ana ra ko to. Pasabot, pwede ra nagmangabit ang inyong bana, total na amas Kristo. No. So ang nahigugma ni Kristo dili na gyud magulanon, dili na mabalak-on, pirming relax. Mao na. Kay nga naman, biyai ang tanan, higugma as Kristo. Ikaduha, kinahanglan mahigugma tas pag-antos kuyog ni Kristo. Kanang pag-antos mga igsoon, mao gid nay makasantos. Antosan ang imong naong, masantos ka. Kiskisi na imong kilay, maimpirno ka. Antosan ang imong buhok nga giuban, malangit ka. Kolorin ang imong buhok, maimpirno ka. Antosan ang imong naong nga lagom-lagom kay Pilipina man ka, Pilipino man ka, malangit ka. Paputian ang imong naong, maimpirno ka. Antusan ang imong kahidlaw anang imong uyab nga lami na jud kaing tukhangon. Kay kun imo nang buhaton, maimpirno ka. Pero di na nimo hikap-hikapon, malangit ka. Sawan, okay? Okay ba dili? Antosa ang pagpalit og slot kay malangit ka. Ayaw palit, maimpirno ka. Salamat sa mga namalit na tog slot. Ako mong tagag-update ha sa atong SBF DAG ang niantos nato og palit, nakapalit na sila, niabot na as of yesterday og 11,129 ka slots. Ah, pakpak. Sus. Napay daghang antusonon, napay 64,871 ka slots. Nya nindot-nindot na ra ba, paspas kay trabaho nato sa atong kumbinto, giapil pa dag trabaho atong drainage sa atubangan. Sige, atong tan-awon kadiyot ang update sa atong trabaho dias kilid kay di man mo kalantaw dito tanan. Paspasa gud ana dong. Hapit na makompleto og pabarog ang tanang mga haligi. 19 man ang kahaligi tanan. No, nalibot na ang atong area sa hall gid nga area sa Tukoron sa building. Okay, sa atong pakpakan ang naghimo sa video, labaw na gyud ang nagtrabaho. Salamat kayo niya sa ato sang special slot sa God's protection, healing and joy para sa atong pista og sa Holy Week. Nahalina na pud ta og 5,966 ka slots. Pakpak yapon. Salamat. Anaa pay 39,034 ka slots. Kanunay gid natong i-update kay kining mopalit og slots mao ni ang pagsunod ni Kristo. Kita mga igsoon, gipalit sad ta ni Kristo. Ang tawag ana, gilukat kita ni Kristo gikan sa kamot sa yawa, gikan sa kamot sa sala. Iya tang gilukat. Unsa may iyang gipalit? Wa siya mopalit pinaagi kwarta kay pobre man siya. Iya tang gipalit pinaagi sa tulo sa iyang dugo. Kada to sa dugo ni Kristo, one slot to siya. Oh, nagto ang iyang dugo, one slot. Kita wa na ta niya hangyoa nga mopaagas patag dugo. Igo na para nato ang pagpaambit sa atong mga grasya ngadto sa uban dinhi sa simbahan og sa mga nanginahanglan. Sama ni Kristo, ang tanan nga naa niya iyang gipaambit. Symbolism ani nga gusto ni Kristo nga magtinabangay ta. Paggawas ni Lazaro sa lugnanan, na ay mga bugkos ang iyang lawas kay puston man as una og bindahi ang patay. Unsay giingon ni Kristo? Badbari siya sa mga bindahi og sa iyang giingon og palakta siya, tagai og kagawasan nga mulambo. Daghan sa ato mga kaigsuonan karon, labi na sa mga kabos, gigapos in taon sa tumang kalisod. Wa badbari, giulipo na hinoon. Basin ang imong anak wa na nimo palakta, inigdayong lakaw day kag ingon, "Pantay, pantay ka na." Palakta. Imong bana gustong moadto silingan katong mubog short, basig imong kasaban, palakta. Imong asawa basig gustong mukuyog spare nya ari mo higda tipon spare, palakta. No, pasabot, set free, tagai og kagawasan. Kaning pulong Lazaro, gigamit sa ni kausa ni Kristo sa paghatag og komparison sa kinabuhi. Adunay dato nga purting kaon sa iyang bahandi, sa iyang pagkaon, samtang adunay kabos nga ginganlag Lazaro sa baba sa iyang pultahan, nangayo og mumho sa iyang gikaon. Ang Lazaro di ay pasabot kabos o nanginahanglan. Imong tupad lingia ing na naay Lazaro sa inyo. Na naay Lazaro sa inyo. Kanang nanginahanglan ba? Basin kamong mga bata, ang inyong ginikanan nanginahanglan sa inyong time o sa inyong pag-abag. Sige lang mo anang cellphone, sige lang mo anang TikTok. Basin sad mga ginikanan, ang inyong anak nanginahanglan sa inyong pagsabot o sa inyong pagsuporta sa ilang mga ambisyon sa kinabuhi. Sige lang mog yaw-yaw, sige lang mog yaw-yaw. Basin unya kamo nanginahanglan sad mo nga di na mo papalitog slot sa pari. Ya, ang pari sige lang yung baligya. Ako mong i-set free. Ako mong ingnon, ayaw na lang mo pamalit kung gusto mong muadto sa impierno. Pero kung gusto mong malangit, kuyog ta, mamalit na ta. Ah, slot pa more. Ah, di ba? Sige, manindog na ta, mga slotters.